Mga higala, kumusta? Ug maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Amahan niining taknaa sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat kanimo. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, salamat nga bisan pa sa daghang mga kakulian kini nga programa nagpadayon paghapon dinhis kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Magapanalangin ka niini nga programa ug kining estasyon. Panalangini ang mga nagapaminaw sa imong pulong. Hinaot pa nga diha sa ilang mga hunahuna ug kasing-kasing ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamat kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa gihapon ato ning sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, maayong udto sir, mga pangutana man dinhi. Okay, naa na tay pangutana nga ato nga na tiksan kagahapon unya kagabi no, ato na tiksan gabi nya gipaluap na to pagkabuntag nya. Salamat sa reply, no? Okay, kanini ato ning basahon ni ang kuan ni apay ko na sir ang bautis ay pangutana gyapon ni bahin sa bautismo. Okay, ato laning iko sagdi lang kay kuan ni kanini ang ikuan raw niya ni tiksan raw niya og tubago na ni. Well, patay basahon. Okay. Kuya John, maayong hapon. Nangandam na gyud pod si tatay sa among radyo aron maminaw sa inyong programa. Salamat gyud kuya nga nakabalik ra gyud ka dinha sa radyo. Bisan pa man sa dautan nga nahitabo sa imo tungod kay lagi in town na disgrasya ka man di ay kuno sa motor. Unya ang akong brother kuya nakakita gyud sa nag-vlog sa imuha niya, luoy kaayo kuno ka tan-awon kay nagbuyod kas karsada. Bitaw tinuod na kay gusto kong mubarog, di ko kabarog. Unya akong ginhawa daw maputol na gyud. Pero salamat sa Ginoo nga bisan og mainana ginatong kinabuhi, bad and good ang moabot sa atong kinabuhi. Pero niya ang tanan ato gihapon nga pasalamatan og daygon ang Dios tungod kay bisan pa man iya ra paghapon ang atong kinabuhi nga gipreserbar, no? Okay, last text na lang ni nga akong basahon. Okay, sir, mo greet ko og happy birthday kang Uncle Mateo dinha sa diha sa pinakagwapo nga kamanghuran nila ning mama. Kay daghang salamat sad dinumdum ko no ni
ni Sir Matthew Anderson. Sir, maayong gabi ini mo diha, sir, uban sa imong pamilya. Good evening, sir. Ha? With your family. And Sir Jerome Pantagnan og sa tanan nga nagsunod sa ato nga programa karon dinha. Well, si Bradley Bigala sa dili pa mo adto sa pinaka at sa dili pa magbasa sa iyahang mag-iban og pipila ka mga text message sa cellphone, mas maayo siguro Bradley Bing nga imong malili po diha ang atong monitor aron mahibaluan nato og diining lugar o dapitan na suras kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Bradley Bing. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki, ang mga pinalangga namong ating paminaw. So, gina-welcome sa namo kamo karong gabi una, no? Pwede namo makapadala og mga mensahe diri namo ni Brother John. Pili namo namon duha higala kay ang iya token text ng iya nya kini ako TM. Maka padala mo mga messages gari namo. Pwede mong mo text namo ang ako ding cell number. Alang sa mga bag-o na ito mga listener, labi na diya sa South Cebu o gusto mong mapadangat itong mga mensahe gala, ang akong number 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, no? Pwede sa makapadangat og diretsos yung mga mensahe gala dinhi sa ato nga live no sa Facebook live nato sa DYCM Bugo Adventist. Okay, maka alang sa makasuway og view niya na, so i-search lang niyo gala ang DYCM Bugo Adventist aron makita ninyo ang ato nga program o niya makahimo na mo sa pag-send og mga greetings, birthday greetings ba, mga anniversaries or kaha mga pangutana nya makahimo sa no pag-participate higala sa atong question and answer, no? Kay modawat mami sa inyong mga hunahuna, text na mo or pwede ari mo sa comment section nato aron mabasa nato ang inyong mga tampo, mga dugang tubag or kaha mga reactions or mga follow-up, no, nga sa pangutana nga gipasupot dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, nag-una dinhi ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz on air na diri. Brad, salamat kayo, no? Nila ni Sir Gisser Muli ang station manager o ang tag-iya ang CEO si Sir Rigner Moonlight Arapok. Thank you kayo mga sirs, no? Thank you po ni Pastor Joel Tirana. So, good evening yung tanan diha sa South Cebu, diha sa Hinatilan, diha sa Dumaguete, sa Gihulngan, o sa Negros Oriental, kutob sa naabot diha sa Labyog, sa Tingog, sa Riverside FM. Gina-welcome mo na mo higala din sa tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ni Apod, ato nakita din si Jeannie Rama Fermin. Good evening mga brad. Maulanon jud nga gabi kabay happy ang tanan og ang Dios magapakamaayo natong tanan diha ni sa Negros Barjono dito ni ilaha dapit pinsan si Sir Jeannie Rama sa Victorini sa kanini ang minapasok Calatravan Negros, no? Salamat sis, no? Ang Ginoo magpanalangin pod sa inyo dinha nya. Thank you so much sa kanunay pagsubaybay sa atong program. Okay, ato po nakita din si Brother Ronilo Itang. Happy midweek sa mga kaigsunan tigpaminawan og sa mga nag-view nini nga program sa Jesus is our hope. Maingon sab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless og maayong gabi sa tanan. So thank you kaayo Brother Ronilo. Ang Dios panalangin magauban kanimo diha sa Saudi Arabia. Okay ni asad si Brother Vidal Likigan. Maayong gabi ninyong duha mga brad. So good evening Brother Vidal. Brad Vidal, maayong gabi uban sa imong pamilya, no? Kumusta mong tanan diha sa Agawanon San Remigio? Kumusta nila ni sa imong mga sakop diha lan Ma'am Ruda Larga ni Ma'am Langgi? Tanan na lang diha na
og ni Diana og ni Kuan Sir Rio, no sir, may gabi ini mo diha sir. God bless you and your wife. Okay niya sad si Emilio sila Sol, salamat po sa paglab ug pagpray. Kanya ato sa nakita si Sister Gay Marie Kalapuan sa dito ni sa Saudi Arabia. Salamat po Sister Gay Marie sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. Niya po si Brother Jedel Peritos. Good evening Brad Libby o Brad John. Live watching kauban sa akong wife. God bless everyone. So thank you kayo Brother Jedel. Uban sa imong tibuok family. Salamat gyud ha Brother Jedel sa imuhang kuan ka og sa pamilya ni Brother Elvis. Salamat gyud kayo pagbisita nimo dito sa balay. Niya dako gyud kay natabang sa akong bunog. Akong mga bunog sa kalawasan ang imong gihatag sa ako nga kananaang haplas. Nya salamat gyud kayo. Salamat. Okay ni asad si Jeneline Breguli. Mayong gabi ninyo mga kuya Livy o kuya John. Happy midweek. O sa kanang naminaw, God bless kanatong tanan. Ang Ginoo magauban kanatong tanan. Salamat sa pagpray. Sister Jeneline Breguli. Ato pong nakita din si Sister Arlene Bulambao Olyamot. Ay, Sister Arlene, maayong gabi. Salamat sa pag-view sa atong program. Thank you. God bless you. Okay, good evening ninyo, Brad. I'm watching, so thank you kayo, Sister Arlene. Salamat juga pag-adto na kustaga sa Brother Libby. Gitagaan gyud in taong ko ani og para pang gasolina. Unya, salamat gyud sis Arlene. Honest to goodness lang gyud. Ang among gidagandagan sa motor inyo nang mga gipang tunol-tunol. Na salamat kay sa inyong support. Unya niya sad si Rodam sa Berdida Amarilia. Happy listening from Norsagaray, Bulacan. Okay, thank you kaino Rodams Berdida Amarilia dito sa Bulacan. Norsagaray, Bulacan. Niya po ato nakita din si Walds Batyansela de la Calzada. Si Brother Waldo ni, ato ning amigo. May kay nakatumong na gyud ka sa atong kuan na Brother Waldenses. No, thank you kay sa imong pag-view sa atong program. Always good nga view ha kay aron pod nga malipay sad ko dire nya si Brother Libby lipay po na bisag wa kaila nimo kay kita ra may kaila. Ako ning partner dito sa dito sa Northern Palawan Brother Libby sa dito patana sign. Sa ato pa murag Tuanis Palawan anukad. Wato ani na ni ron sa Manila kay sukad gud ni nakakita og soulmate tuan na ni sa Manila. Unya murag akong dungog-dungog na dato na ni ron kanus ka ko piskan ani nga akong amigos yang kadato. So Brother Waldo, thank you so much. Okay, ni asad si Susiha ang kamatuuran. Mayong gabi, happy midweek. So thank you kay no. Nining Susiha ang kamatuuran. Na may murag kuan makig friend sa Facebook aning kuan na Susiha ang kamatuoran o ako baning na confirm o unsa kay na kani magyung kuan ba dili na magpanuko ko nga dili ba gid i-clear nga naila unya human nato ma-accept unya diay na murag lahi na ang target na scammer na kay mo pa-invest na mga ana-ana nya adventista gid ini. Thank you kayo. Nordani siya programa nga Susiha ang kamatuoran. Yes. Murag mao gihimo niyang title sa iyang nining account. Unya niya po si Rodolfo Bantilan. Thank you for sending heart, no? Brother Rodolfo, niya Susiha ang kamatuoran, watching from General Santos City. Taga General Santos City ni. Niya si Kuande ni. Si Brother Jojo ni taga
Almeria. Jo siguro na ka na si daghang kaikuan sa Facebook Radyon. Daghang page, daghang account. Monte Calvo asa. Jo Monte Calvo. Maaari. Kaya tan-aw mo ko permi pod sa iya nga mga gipang post Brother John. Okay, ato po nakita si ni si Moises Alex Liaban. Mayong gabi na usab kaninyo Brad John, Brad Libby. Hinaot nga ang Dios magproteksyon sa kanunay kaninyo. Salamat sa pagpray o paglove, Brother Moises Alex Liaban. Niya po si Sister Arlene Bulambo Liamot, pakigreet lang ko. Happy birthday sa akong anak nga si Kathleen. Karong adlaw, salamat. So happy birthday no. Kathleen, nga nagsaulog siyang natauhan karong adlaw, anak ni Sister Arlene Bulambao Liamot. Niya po si Ginaline Lumuntad, salamat po sa pagpray o paglab. Niya po ang susiha ang kamotoran, jo ni taga Almeria siguro ni. Taga Almer. Pero kuan mo to iya, Mindanao mo to yung address. Niya po si John. Good evening, Igsoon, watching from Ormoc, Merida. Okay, may gabi, no? Ngayon sa maning si John Kunahap. Ang bot siya apelido, ako ni butang niya apelido din ini. Brother John, may gabi ini ba Brother John? O John Romo ba ni o John Kunahap ni? John Ramay gibutang niya diri. Niya po si Watchman on Zion's Walls, watching. Thank you kay no? Watchman on Zion's Walls, thank you for watching our program. Jesus is our hope. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Thank you po for loving our program o ang pag-ampo sa ato nga programa. Thank you kay Sister Chari. Niya may gabi diha nimo og sa imong tibok family. O ang tanan nato dihang mga kaigsunan, mga kahigalaan diha sa Mabuli. Maayong gabi inyong tanan, kutob sa naminaw diha. O labi nas naminaw sa lanog sa sound system ni Dong Mulo Ilanan diha o kang Brother Eric sa Sinoy. So thank you kayo no, mga silingan ni nagpaminawan. O niya po si Dong Bob Rituya, nanukad gikan sa Tuburan. Good evening, Dong John o Dong Libby. So good evening, Dong Bob. Good evening dia dong. O niya po si Roland Neriginon. Maayong gabi, Brad Libby o Brad John. Welcome na po sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Og labaw sa tanan diri sa Metro Manila. Og diha sa Bugo, sa tanang kaigsunan ang Ginoo magauban kaninyo. God bless. So God bless also Brother Roland. Niya po si Jezreel Mas Aranio. Amin. O niya po si Sienna Rose Vlog. O niya ang iyang mensahe, maayo po gabi, maayo po na gabi naminaw si Lolo Duro o Lola Ophelia and Precious. Salamat kayo no, Lolo Doro o Lola Ophelia o kang Precious sa pagpaminaw sa ato nga programa. O niya po dato nakita si Giovanni Inganyo Bayo. Salamat sa paglab niya. Si John nag-ingon siya ni Ezekiel ako. Kandes John si Ezekiel ini siya. Ezekiel ako tinuod nga ngalan igsuon. Okay, salamat kayo. Taga diin man ka Brad Ezekiel. Asa mang inyo dapit. Biblical ni. Sa kani John lalaki ni babae. Ato ning tanaw din higala ang pikas na nga screen ato ning tagdon makadiyot. Alang sa mga higala nato nga nag-send og heart no og nag-like sa ato nga program. Arita sa mga nag-love sa ato nga programa, ato ning basahon nila mga pangalan.
niya si Brother Ronilo Itang, Jenny Rama Fermin, Florida Amores Sigarino. Niya sad si Scout Ranger Senior, Vidal Likigan, Ariel Kababan, Watchman on Science Walls, Abner Dualio, Burns Katakes, Ariston Boyno, Juvenal Jams Punay, Ria Katamko Alburo, Giovanni Engaño Bayo, Gisrael Mas Aranio, Chare de la Cruz Nugas, Jocelyn Cuyos, Elmodam Flores, John Sosiha Ang Kamatuuran, Roland Neri Ginon, Gay Marie Kalapuan, Rim Pardelio, Lowell Nodalo Estrira, Ginelen Briguli, Elpidia Coro, Maylin Codira Batak, Chel Notario Aragon, o si Canales Jello. Thank you. Arita sa mga nag-like sa ato nga program, atong tanaw ni si Brother Alvin Risoor, Ginalyn Lumuntad, Basilio Notarion Jr., Arman Estrera Diniega, Tris Jamin Jaime, niya po si Jim Merced, Matthew Anderson. So thank you, Sir Matthew, for watching our program. God bless you, says Brother Sir Matthew Anderson. Sir, thank you so much for listening to our program and thank you so much for your support. Niya sad si Hallucination. Hallucination. Niya po si Dugba Britoya, Rodolfo Bantilan, Florinda Manzo, Anicito Presilias, Plinius de Sibel, Mrs. Alex Liaban, Alben Tampos, Arlene Bulambao Oliamot, Rodams Berdida Amarilia, Jelo Jilin Tero, Million Silasol, Jivne Jeris Malate, o ang Riverside FM Cebu ang 93.0. So niya mga bag-osad nga mga viewers nato karong gabi na manghinaot mi nga padayon ta higala sa pagsunod nining ato nga programa ang Jesus is our hope atong programa din sa radyo. Okay, ato pong nakita dinhi ato ning tanawon sa Pikas ni apod si Brother Doming Bunukan. Good evening ninyong duha, Brad Libby o Brad John, o sa tanan nga nagsunod ning programaha. Salamat, Brad Lib. God bless natong tanan. So God bless also Brother Domingo Bunukan. Niya po si Sonny Sumayang. Salamat po sa paglabog pagpray. Kanya si John, biblical gyud na siya igsoon, taga Ormoc, Araco, nga district igsoon. Niya ako usapa lamang kabatan-on. Okay, thank you kayo, no? Salamat kayo, Brother John. Niya po si Belinda Lohira Tirana. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya po si Erlinda Istaura. Happy midweek to all sa inyong duha usab diha, sir. Pag sa mga kauban nga mga SDA members diha sa Matag-Ob Church. Okay. May gabi inos tanan taga Matag-Ob. Niya po si Lane of Keria. Mayong gabi ninyo, kuya. God bless. So good evening also, Sister Lane. Nanukad gikan sa isla sa Kinatarkan or Kinatarkan Island. Niya ato ning tagdon makadot higala ang diri sa ato nga cellphone, no? Sister Elizabeth unya kaw ni dia Elpidia Curo. Nasa misay mayong gabi ninyo, Brad Libby, Brad John. Salamat sa Dios nga makaserbisyo na pod para sa makalag nga nanginahanglan ang Dios magauban kanatong tanan. Niya pod ato tanawon si Star PB pod na mabuli naminaw sa drone, no? O mga kaigsunan makahigala nato Dios mabuli. Niya pod na okay, mo ni ato mga nakita dinhi sa ato nga program. Ato ni oning isa mga higala. Okay. Wala tayo nakita dinhi. Adto na ta mga higala sa unahan, no? Niya po di ay si Mundel
Bangalisan, no? Mundel Bangalisan. No? Kumusta rom? Nabalik ka na o napagag Manila? May gabi mo. Anyayang mensahe, happy midweek sa inyo kuya from Kinatarkan Island. Napades kinatarkan de. Oh. Okay, padayon ta sunan higala. Taas-taas na ito na iban akong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad o pagbasa sa pangutana. Okay, ato ning kuno ning pangutana, no? Gikan ni kang Gino Almirante. So Brother Gino Almirante, salamat Brother Gino sa imong pangutana, no? Okay, ang imo diring gi-text sa to dili man na ang inyo apostolic succession, sir. Kay si Paul nagwali about grace. Unya kamo about the law. Kay daghang salamat Brother Gino, no? Kanana ang sa imuhang kuan, sa imuha diring gi-text. Mato nimo nga kining amua dili ni apostolic succession kay si San Pablo nagwali may tungod sa grasya about grace. Unya kamo about the law. So matud pa dili gyud ni ingon nga apostolic succession kay grasya ang giwali ni San Pablo samtang kamo nagwali kasuguan. Siguro Brother Gino, imo lang gyud pud na misinterpret me o kaha panagsa ka lang bagyud kaha gyud nga makapaminaw sa atong programa nga wa gyud ka nagsunod sa ato nga program. Kay kung imong gisubaybayan ang ato nga program, timan ininyo ako nagpasidaan dugay-dugay na nga kini nga programa iyanis Ginoo, maniwala mo. Kung naghatag mog panahon, naghatag mog oras nga inyo ning gipamatian kanunay, mark my word, magdala ni og panalangin diha sa inyong kinabuhi o sa inyong pamilya. So Brother Gino, angay kang mahibaw, yes, si San Pablo naghisgot may tungod sa grasya. Mamagani na gisgutan sumala sa Pilipos, no, sa Episo, we are saved by grace, not by the law. Mao ni gipanghisgutan ni San Pablo, yes. Tinuod man na nga naluwas ta pinaagis grasya og dili pinaagis sa kasuguan. Pero wa sad mi diri magwali nga ang tao maluwas pinaagi sa kasuguan kay ang tao maluwas pinaagi kang Kristo. Buhat 16:30 ug 31 ug sa buhat 4:12. Unya ang tao maluwas pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo, dili pinaagi sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan. Tan-awa, ikaduhang Timoteo 3:15, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. So pinaagi kang Kristo ang tao maluwas, dili pinaagi sa kasuguan. Kay kun ang tao maluwas pa pinaagi sa kasuguan, wa na kinahanglan pa sa tao ang Kristo nga maoy iyang manluluwas kay naa naman ang kasuguan maoy manluluwas. Ang manluluwas si Kristo lamang, busa dili ang kasuguan. Pero kining manluluwas, wa pud ni magtudlo sa mga tao nga iyang luwason nga supakon o dili na sundon ang kasuguan. Tandaan na. So, ari usa ta kay masunod mo hisgutan ni San Pablo kay matod pa nimo nga si San Pablo nagwali by grace apan kamo kanana ang nagwalis kasuguan, so kanang inyo dili na apostolic succession. And that is your own opinion, that is your own understanding, Brother Gino. Okay, ato sa ning ari usa ta kay matud pa ni Kristo, ari usa ta lang magsukad kang Kristo adto dayon ta sa kang Apostol Pablo. Matud pa ni Kristo sa Juan 10:27, ako nakaila sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako ug sila nagasunod kanako. Timan igyod Brother Gino,
nga ang mga iya ni Kristo nagsunod sa kang Kristo. Karon kay ang mga iya ni Kristo nagsunod kang Kristo, unsa may gibuhat ni Kristo about the law nga angay sundon sa mga iya. Tanawa, Mateo 5:17, ingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, kundili ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. So ang mga iya ni Kristo nagsunod niya. Si Kristo nagtuman sa kasuguan. Busa ang mga sumusunod o ang mga iya ni Kristo kay nagsunod man ni Kristo, ug si Kristo nagtuman mas kasuguan, natural ang mga iya ni Kristo mutuman pod sa kasuguan. So niya gisulti ni Kristo. Sumala sa Mateo 5:18, sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok, hangtod nga ang tanan matuman. So naa pa ang langit, naa pa ang yuta, wa gyud sayluan sa kasuguan hangtod nga ang tanan matuman. Mao ni gitudlo ni Kristo. Kapag ang tao moangkon nga siya naas kamatuoran o iya ni Kristo, Kristohanon siya pero wa magsunod sa kasuguan, uy, kutob ra na sa pag-angkon-angkon, dili gid na iya ni Kristo. Ug unya si Kristo nagsulti siya, matud pa ni Kristo sumala sa Lucas 18:18 og paingon sa 21, nagisulti adunay usa ka tawans of the Jewish leader asked him, matud pa niya, good sir, what shall I do to get to heaven? And this is very important question nga angay nato mapamalandong. What shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron makasulod ko sa gingharian sa langit? Sumala ni sa gihisgutan sa The Living Bible, unya miingon si Kristo, you know what the 10 commandments say. O tanawa lang ka. Ang mga iya ni Kristo nagsunod gyud sa kasuguan sa napulo kasugo. So ingon niya na, Brother Gino, well adto ta. Sa kanang pag-ingon ninyo nga ang inyo sir dili man na apostolic succession, kay si Paul nagtudlo about grace, unya kamo about the law. Usbon ko, Brother Gino, this is your own opinion and this is your own understanding. Nga naman, tungod kay si San Pablo, wa magtudlo sa mga tumuluo o sa mga tao, wa magwali sa iyang kapanahunan nga ang tao grasya na lang og dili mosunod sa kasuguan. Remember this. Sa nang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 14, ingon ni San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Malinaw nga malinaw, Brother Gino, ang gipamahayag ni Apostol Pablo. And I don't know kung nalinawan ka ba? Kay si San Pablo wa man nag-reject sa kasuguan, while nga iyang gisulti gipadako ang grasya. Ingon ni San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang kasuguan hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Kung atong nuntan ang imong termino, this is apostolic succession. Kaya nga naman, si San Pablo nagtudlo nga tumanon ang kasuguan hangtod sa pagtungha ni Kristo. Unya ikagwa na ka magtuman, dili na mo ka kana apostolic succession nagimo. Niya pa'y gisulti ni San Pablo, Roma 3:31, matud pa ni San Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinunoa wala gayud, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Sumauni nga programa, Brother Gino, taliwala sa pagsupak halos sa tibuok nga kalibutan mahitungod sa kasuguan, pero kini nga programa nga inyong ginapamatian nagpabarog kini mahitungod sa kasuguan, sama sa pagpabarog ni Apostol Pablo, sama sa pagpabarog sa atong Ginoong Hesukristo, busa ang mga pamatuod sa atong Ginoong Hesukristo o pamatuod ni Apostol Pablo mausab, pareho sa mga pagpamatuod niini nga programa nga inyong ginapamatian.
Pamati pa, Brother Gino, ang dugang pamahayag ni Apostol Pablo sumala sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 24, nag-ingon, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad o mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon diha sa pagtuo. So kung nagtuo ka, sa grasya lang, nagtuo ka way pagsunod sa kasuguan, wa gid ka diha pakamatarunga. Pero ayaw huna-hunaa nga pinaagi sa kasuguan o sa kasuguan ang tao maluwas kay ang kaluwasan na gikan kana kang Kristo, ang manduluwas si Kristo ang kasuguan. Pero ang luwason sa manduluwas kadtong taong nagtuman sa kasuguan. Malinaw ang gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa gihisgutan niya sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasunod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubot-on sa akong amahan nga nas langit. Kinsay makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubot-on sa amahan nga naa sa langit. Karon unsa maning kabubot-on sa amahan God? Kung imong tan-awon ang Salmo Kapitulo 40 versikulo 8, nagingon, nagakalipay ako sa pagtuman sa imong kabubuton o Diyos ko. Oo, ang imong kasuguan, o ang sa imong kasuguan. Ang kabubuton sa Diyos, mao din ang pagsunod sa kasuguan. Maumbitaw nga si Kristo, nag-ingon siya, sumala sa Juan Kapitulo 15, versikulo 10, nag-ingon si Kristo, busa, tumanan ninyo ang akong mga sugo, maingon nga gituman ko ang sugo sa amahan. So si Kristo nagsunod sa kasuguan sa amahan. Kining programa nga inyong ginapamatian nagtudlo pod sa pagsunod o pagtuman sa kabubuton sa amahan, sa pagsunod sa kasuguan, tungod kay dili baya tanan karon nagaampo og Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa Dios nga anaa sa langit. Dili mana mo'y kabubuton nga musupa ka. So mahitungod anang grasya, Brother Gino, walang-wala gid ta dihay problema. No, mahitungod sa grasya. Unsa man ang grasya? Kaluoy. Kay kung kita gud ug wa pa ta maggrasyahi, wa ta makaluy aw dugay rata nga nahimong nahinukman. Apan tungod sa grasya o sa kaluoy, nagpabilin ang usa ka kahigayunan karon para sa tanan nga kita maluwas. Kaysa Tito 2:11, ang kaluwasan alang sa tanan nga mga katawhan o nga tungod niya na gikinahanglan nga magkinabuhi ita karon alang sa kaluwasan. Ikaduhang Korinto Kapitulo 6 versikulo 2 nagingon, tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikahimutan, tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Busa karon ta magkinabuhi alang sa atong kaluwasan kay gikahimutan pa sa Dios. Apan kun mahitabo na unya nga musira na ang adlaw sa kaluwasan, bisan pa ang tao kaha magpaagas og dugo sa iyang mga mata, wala na gid siya ing kahigayunan pa nga maluwas pa. Proverbio 1:28 nagingon, og sila magatawag kanako sa masingkamuton gayod, apan ako dili magapatalinghog kanila. Dili na pamatian sa Ginoo ang mga pag-ampo o mga paghangyo sa tao niadto unyang panahona, kay karon mauman ang adlaw sa kaluwasan pero wa nila kinabuhi ang kaluwasan. Nga karon unta usa kini kakahigayunan nga gihatag sa Ginoo aron ang tanang tao maluwas kay pasayloon man sa Dios. Isaya 55:6 ug 7, pangitaan ninyo siyuba samtang hikaplagan pa, sangpita ninyo siya samtang naa pa siya sa duol. Pabiyai sa tao ang dautan niyang dalan og ang mga huna-huna, og pabalika siya kang hiyuba og siya maluoy og mupakaniya og mupasaylo sa madagayaon gayod. Ang kaluoy og ang pagpasaylo ihatag sa Dios o sa katao
nga mahinulsulon nga nagabiya sa pagpakasala. Busa ang kasuguan, Brother Gino, nahimo kining kauman sa pagpangalagad sa tao diha sa Ginoo, kay si Kristo nagsunod sa kasuguan, ang mga apostoles nagsunod sa kasuguan, o si Kristo sa iyang pagpangwali nagwali sa kasuguan, ang mga apostoles na nagpangwali sila may tungod sa kasuguan. Di modo kini nga programa nga inyong ginapamatian nagwali sa gipangwali ni Kristo, nagwali sa gipangwali sa mga apostoles. Mabuhay ka, Brother Gino, uban sa tanang mga naminaw karon. Si Brother Libby sa dili pa ato siyang tagaan pod og kahigayunan nga makadhatag og dugang pagpasabot sa nakasabot na ninyo nga mga hunahuna bahin ning puntuha. Pero mas maay siguro, Brother Libby, nga malili usa nimo diha ang ato nga monitor. Okay, daghang salamat, Brother John. Ato ning basahon una ni ay mensahe ni Sister Philly Disor. Good PM, Kuya Libby, og Brother John, og sa tanang naminaw karon. Salamat sa Ginoo nga nakabalik na diha si Brother John. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa, Kuya. Okay, good evening, no? Just Dolores Ormoc. Salamat yung pagpaminaw, Sister Philly Disor. Ni ato ning tanaw ni apod si Brother Ariel Jordan, amin. Mrs. Alex Liaban, amin. Ni apod si Brother Oliver Kingijin, Bro Almirante, Gracia nga kompleto nga gimensahe ni San Pablo. Ang kompleto nga grasya kinahanglan og obedience, dili na pwedeng maglalis ang grasya o kasuguan. Tinuod Kanang inyo wa manay kasuguan og dili magmensahis kasuguan, siya bakakon og wala niyang kamatuonan. Ingon diha sa Ebanghelyo ni San Juan, di ba bakak nga grasya inyuhang gimensahe, dili kompleto nga grasya ang inyuhang gimensahe, bro. Okay, di pagyud siya dugang mensahe. Ingon siya nini nga maayong gabi, Bro John, Bro Libby, og sa tanan makaigsunan nga naminaw, pakigreet ko akong Mama Virgie Olivar sa kayang ingon man ang pamilya ni Bro Bin og Sister Lodi. Ako ingon man sa pamilya ni Sister Choding. No? Niya po ni ingon man og sa pamilya ni Bro Andy. God bless us all, be with us always. Okay, good evening, Brother Oliver. Niya po si Dundi Pinida. Good evening, Brother Libby o Brother John. So good evening also, Brother Dundi Pinida. So adto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giyon sa to niya paghanay, Brother John, ang iyang pangutana. ang iyang pangutana, Brother Libby, ingon niya, Sir, dili man na apostolic succession ang inyo. Kay si Paul nagwali about grace, unya kamo about the law. Okay, daghang salamat no. Ang iya lang punto diha nga si Paul kuno nagwali kuno og grace. O niya kita kuno nagwali ta og law. So iyang bot ipasabot nga wa ta sa apostolic succession kay ang last nga apostol si Apostol Pablo, may apostol sa mga hintil. Niya ang giwalin Pablo para niya grasya. Anya bot ipasabot niya grasya nga wa ng kasuguan. Samtang kita nagwali ta dinhi kunog kasuguan, wa siya siro kay balo nga nagwali ta diri grasya. Sa daghan kaayong higayon, daghang nangutana dinhi. Ato nang gipasabot ang tinuod nga pagsabot sa grasyang gipasabot ni San Pablo, mga higala. Nagwali may grasya diri oy. Pero kanang grasya nga wa nagsalikway sa balaod sa Ginoo or sa napulo kasugo. Malain man ning iyahang gipasabot nga giangkon niya nga apostolic succession, kay bot nga ipasabot nga si Pablo nagtudlo na sa pagsupak sa kasuguan. Grasya na lang. So muni atong tan-awon mahila kanang grasya
sa laing pagkasulti ana, kaluoy ba? Kaluoy. Nganong nahit na tao mo na ang pulong grasya, kaluoy. Tungod maguna kay kitang mga tao, mga higala, nahulog manggunta sa sala. Sa atong mabasa sa Roma 3:23, ang tanang tao nakasala manggunta. Onya kay nakasala man ta, ang bayad sa sala sumala sa Roma 6:23, mauman ang kamatayon. Kalaglagan didto sa kalaglagan sa impyerno mahigala. O mo nang bayad sa sala. Onya ano nakasala man ta, kay naglapas manggunta sa kasuguan. So kay gihigugma man tas Ginoo kitang makasasala. Gigrasyahan ta sa Dios. Gikaluy-an ta niya. Dili gusto ang Dios nga malaglag tas impierno. Unsa may gibuhat sa Dios. Sa Juan 3:16, gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron nga ang bisan kinsang musalig o mutuo kaniya dili malaglag, makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Munay grasya, kaluoy sa Dios ang iyang gipadala nganis kalibutan mao si Kristo higala nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo para maoy mahimong lukat sa silot sa atong mga sala nga maong kamatayon aron di ta maimpierno. Unsay gibuhat ni Kristo, nagpakamatay siya didto sa krus sa Kalbaryo mahigala tungod sa imo og sa ako nga makasalanan. So imbis kita untay angay ilansang sa krus kay kitay makasasala, si Kristong walay sala maoy nasilutan sa atong mga sala. So gitubos niya ang atong mga sala, buti pasabot nga gigrasyahan ta niya. Munang sa atong mabasa sa Tito 3:5, giluwas ta sa Dios tungod sa iyang kaluoy. Giluwas ta niya sa mabastaw nga nahulog sa atabay. Nakit-an sa nang labay nga dunay tao dito sa ilawom sa tabay nga dili gyud makasaka kay wa may hakhak ang atabay mga higala. Luoy kay siya. Wa siya may mo siyang kaugalingon. Og di siya luwason, mamatay yun sa kadugayan. Nakit-an sa tao, naluoy ang tao. Ang tao nagkuhag bukag, nagkuhag pisi, og iyang gitunton, gihiktan ang bukag og pisi, gitunton sa ilawom sa tabay. Kay iyang luwason ang tao nga nahulog dito sa tabay. So ang tao, nalipay kaayo nga dunay grasya nga miabot alang sa iyang kaluwasan didto sa ilawom sa tabay. Pero kadto nagdepende tog musakay po siya dili. Nanang kaluoy gitunto na paingon siya. Pero og dili siya musakay dito sa bukag, waay mahimo ang maluluwas. Sa samang pagkasulti, si Kristo gipadala sa kalibutan aron ta maluwas. Nagpakamatay siya alang sa atong mga sala aron matubos ang silot sa atong mga sala. Apan kundi nato o di ta mutuo kang Kristo higala, siyang gibuhat sa krus sa Kalbaryo, wa say mahimo ang atong manluluwas. Atong mabasa sa Efeso 2:8, kay pinaagi sa grasya kamo nangaluwas tungod sa inyong pagtuo. So ang tao higala maluwas sa grasya, maluwas kaluoy kana kuno na tay pagtuo. Kung wa tay pagtuo sa grasya, aw di kita maluwas, kundi ta musakay nato sa matong gisampol ato ba, katong bukag nga gitunton. Kung dili musakay ang taong nahulog diha ng grasya, kay di siya mutuo. Wag siya mahimo, malaglagin siya. So ang tao naluwas sa grasya tungod kay mituo siya kang Kristo nga gipadala alang sa ato nga kaluwasan. Lagi kay kitang tao nahulog man ta sa sala, o niya ang bayad sala kamatayon man, si Kristo ang nagpakamatay nimo og nako mga higala. Okay, karon kining grasya akong ginikaingon, madawat ni kung naatay pagtuo. Madawat nato kung naatay pagtuo.
ang grasya mga higala sumala sa atong mabasa sa nakasulat sa libro sa Hebrehanon 4 versikulo 16. Nag-ingon diha ang atong mabasa nga mangadto kita, manuol kita ngadto sa trono sa grasya aron makadawat kitag kaluoy sa panahon sa atong panginahanglan. So, giagda ta higala, manuol ta ngadto sa grasya aron makadawat ta og kaluoy sa atong pagpanginahanglan. Nanginahanglan mo ta makasala og grasya kaluoy aron ta maluwas mahigala. Busa gikinahang muduol ta, mutuo ta, muduol ta sa grasya nga maoy nagluwas nato, buti pa sabot, dawato nato si Ginusos, duol ta niya, moalagad ta niya, musunod ta niya manghigala, ingon nga siya mo'y kaluoy, nga gihatag alang natong makasala. Karon, ang tao kay gipakamatyan man ni Ginusos, gibayaran man niya, pinaagi siyang dugo nga giula sa krus sa Kalbaryo, mao'y bayad sa silot sa atong masala. Human ta mabayaran ni Kristo, napasaylo ang atong mga sala, mga higala. So, sa dihang napasaylo atong sala, nadawat nato na ang grasya, ang kaluoy. O niya, sa mas gisulti ni Ginusos ni adtong usa ka babae nga grabe og sala si Maria Magdalena, human mapasaylo ni Ginusos sa Juan 8:11, giingnan niya, lumakaw ka og ayaw na pagpakasala pag-usab. So ang buhaton sa usa ka tawo nga tapos mapasaylo ang iyang sala, grasya na, kaluoy na nga gipasaylo ang sala. Unsay buhaton? Samas gitambag ni Jesus nga lumakaw ka og ayaw na pagpakasala pag-usab. Samas tulisan nga napriso. Unya karon kay napardon man siya, napasaylo iyang sala. Bot pang ipasabot sa dihang nakagawa siya ka sa balangguan, adi na siya dakpon kan manuli siya otro, magamping na siya, magtuman na siya sa balaod, kay kung malunis pa siya otro, mas dako pa niya ang silot ipahamtang kaniya. Pangutana, magpadayon ba ang tao pagpakasala siya naluwas sa grasya? Sa Roma 6:1 o 4, ang tao nga naluwas sa grasya higala, dili na siya magpadayon pagpakasala. Sa ato pa, muundang siya pagpakasala. O niya, unsa may meaning sa sala? Ang sala, paglapas sa sugo. Unsaon man nimo pagundang sa sala? Aw di na ka maglapas sa sugo. O sa unang Juan 3:4, pagpakasala, paglapas sugo. Kay kung magpadayon ka pagpakasala higala, magpadayon ka paglapas sa sugo, tapos nimo nadawat ang kaluoy, ang grasya, kisa may managiya nimo? Padayon kag lapas sugo. Sa unang Juan 3:8, kadtong nagpadayon pagpakasala or paglapas sa sugo, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Mao nay husto nga pagsabot sa grasya, nagwali mi grasya ni higala, kay ang grasya ug ang kasuguan wa na nagkasumpake. Ang kasuguan tumanon ni adtong tao nga naluwas na pinaagi sa grasya, kay munay paagi nga naglikay siya sa pagpakasala. Sa ato pa, muundang pagpakasala. Dini sa atong mabasa sa Judas 1, niining atong 1 versikulo 4, ni ay mga tao gisulti dinhi sa Judas nga nag-apply sa hiniwi nga pagpahamtang sa nining gitawag og grasya. Mata pa itong mabasa kay kaninyo na nagpakasulod sa hilom ang pipila ka mga tao nga dugay nang gikatagan na alang niining maong pagkahinukman sa silot. Mga taong dili Diyos nun nga naghimo sa hiniwi nga pagpadapat sa grasya. Nay mga tao di ay nga hiniwi nga pagpadapat sa grasya sa ilang pagsabot sa grasya. Na ay nagtudlo karon grasya o niya di na mutuman sa kasuguan. Buti pasabot, naluwas ko sa grasya pero nagpadayon pagpakasala. Ang atong gitulo dinhi, nagtudlo tag grasya, naluwas sa grasya pero muundang pagpakasala. Unsaon pagundang? Magbantay sa kasuguan mga higala. So wa naman tayo time ato nakita dinhi si Dundi Pinida. Good evening Brad Libby o Brad John. Salazar Hailin, maayong gabi Kuya John, watching from Danau City. So wa naman tayo panahon sa di pahingpit tapuson ng atong tulumanon, ania ang atong team song mga higala. Magampo kita mga higala.
Mahigugmaon og dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat sa mga mensahe sa imong pulong na paabot sa lulungog na minaw. Panalangin ni